Wala malipay si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa kampanya sa imang supporters aron siya padaganon pagka-presidente sa 2016. Mihulga pa ang mayor nga mas maayo pang mapahulay siya sa politika kung magpadayon ang kampanya pabor kaniya. Gitaho nga nagplano ang mga barangay kapitan paghimo og rally ugma sa Davao City aron manawagan sa mayor nga mudagan kini pagka-presidente. Mihulga sa binuon si Duterte nga iyang i-atras ang iyang suporta ngadto sa mga kapitan kung padayon kining moduso sa kampanya. Alang sa mayor ang gihimo sa mga kapitan pagdula-dula sa iyang political life.